natukod pinaagi sa kamatayon ni Kristo. 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 24. Nga siya sa iyang kaugalingon mawang nagdala sa atong mga sala sa iyang lawas ibabaw sa kahoy. Aron kita nga sa nangamatay ngadto sa sala, mabuhi kita ngadto sa pagkamatarong tungod sa mga samad niya nangaayo kamo. Sa mismong panahon nga sila ang mga tinun-an ni Kristo, nagpaabot nga makita ang ilang Ginoo nga mosaka sa trono ni David. Ilang nakita siya nga gidakop, ingon nga usa ka mamumuhat og daotan, gibunalan, gibiay-biay ug gihukman ug gituboy sa krus sa Kalbaryo. Ang pahibalo nga gihimo sa mga tinun-an sa ngalan sa Ginoo sa matag partikular, husto, ug ang mga panghitabo nga gipunting niini nangagakahitabo na. Ang panahon na tuman na, ug ang gingharian sa Dios haduol na. Mao ang ilang mensahe. Ug ang gingharian sa Dios nga ilang gipahayag nga duol na, natukod pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kini nga gingharian dili ingon sa gitudlo kanila aron pagatuuhan usa ka yutan-ong imperyo. Ni mao kana ang umaabot. Ang walay katapusan nga gingharian, diin ang tanang kamanduan moalagad ug motuman kaniya. Ingon sa paggamit sa Biblia, ang ekspresyong gingharian sa Dios gigamit sa pagtudlo sa gingharian sa grasya ug sa gingharian sa himaya. Ang gingharian sa grasya gimugna diha-diha dayon human sa pagkahulog sa tawo. Apan kini wala gayud matukod hangtod sa kamatayon ni Kristo. Bisan human sa pagsulod sa iyang yutan-ong misyon, ang manluluwas tingali miatras gikan sa sakripisyo sa Kalbaryo. Sa Getsemani ang kupa sa kaalaot mikurog diha sa iyang kamot. Mahimo paunta nga iyang gipahiran ang singot sa dugo gikan sa iyang agtang o gibiyaan ang sad-an nga kaliwatan nga mamatay sa ilang kasalanan. Apan sa diha nga ang manluluwas mitugyan sa iyang kinabuhi ug uban sa iyang mabugto na nga gininhawa misinggit, natapos na. Unya ang katumanan sa plano sa katubsanan na siguro. Ang saad sa kaluwasan nga gihimo ngadto sa makasasala nga magtiayon dito sa Eden giaprobahan. Ang gingharian sa grasya nga kaniadto naglungtad pinaagi sa saad sa Dios dayon natukod. Busa ang kamatayon ni Kristo, ang mismong hitabo nga gitan-aw sa mga tinun-an ingon ang katapusang kalaglagan sa ilang paglaom, mao ang naghimo niini nga walay katapusang kasiguruhan. Ang panghitabo nga mipuno kanila sa pagbangutan ug pagkawalay paglaom mao ang kun asa na sentro ang umaabot nga kinabuhi ug walay katapusang kalipay sa tanang nagmatinumanon sa Dios sa tanang katuigan.